Datir. Sada nga balay tir o. Daga nagporta tir. May lang magpapasok na siya. Basa ta tir. Ngayon ba? Tuh, take mo takit na, gutom kikit. Okay kayo. Sa pang naman siya tao daw. Ba? Ayo. Sir, Maing buntag. Punta, yun yung mga to. Sir, pwede may magbasok diya, sir. Pasuhol. May basukon din eh, simentado man eh. kana daw sir, kana, no? Sige, Kanang sa kaang, sir. Pwede may magbasok kanang, sir. Sunod. Alam, parehas ka kagwapa ni Mia ay. Mas gwapa pa mong kunimo. Uy, ano? My God! Mas gwapa ko nimo. Uy, my God. Pangit kay ka. God. Jew. Ay, saan ka? Good morning, madam. Senyorita. Kung ilan ba siyang usuot? Mura magkaglaas sa parinarya. Si Veronica. Wait, I'll cover. Madam. Besh! Kini ako kay Kulino! Kumusta? Ay, hindi ko ba kasi dinig karon? Kabalo ko, birthday nagtapos, mo. idaan din Happy birthday! Dugay na Ay, kayo. diri na ta. Kay magtapos kay antis lang mama. Kumusta? Kasi agad tama. Kumusta? Kumusta, mami? Ikaw, kumusta? Gwapa gyapon? Gwapa gyapon? Kumusta? Okay lang. Mura man gyapon o 40 years old. Ano lang yan? Wow! Dagan kay sila handa. Oh, mga una ta. O sige, Bes. Sige, gutom na kay ko, Bes. Layo ba kay kung biyahe kanina gikan. Sus, kadlawon pa ko. Gutom na kayo. Wow, lami kay ani, oy. Pop. Empanada. Sino ba kayo mo man kaneta mangantay at happy birthday? Manta pa di ay. O sige, sige, manta. Manta na ta, manta. Sige, sige, manta sa ta. Sige, sige, sige. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday? Gutom na eh. Gutom ra ba, tir? Gutom na kikit. May nag-birthday, tir o. Nagkanta, tir o. Happy, happy, happy birthday. Di mga matunggan na nakit. Sarado man ba? Birthday to my best. Thank you. Agad ta. Ay, mo pa ako na to. Ito na sugal sa tangan. Ito na kaayo gyud na mukha ko na to besh. Besh mukha ko besh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Woo! Ganit lang ha. Kaya kung pagkanon nung Joka, thank you. Sige, sige, pang sige, pang. Besh, kaya ba kayo mo de besh? Sabi mo na ko kay akong gitiwas ni akong kuan. Ano? Ayaw man kayo ilang bintana sa dato. Mamay sa amin. Busog naman kayo ko. Ala, ko sa dere. Sige, sige, besh, besh. Ay pa dito kay mapangin-hangin ta. Sige, pangin-hangin ta dito. Sige, sige. Yes, gusto mo di mong love life. Agoy best, akong love life. Taas pa kaya na istorya pa kaya na. Busa dito ta sa terrace mag-istorya. Istorya ta dito. Oh, sige, sige, sige. Istoryahan ta na dito kay taas pa kayo na. Ala, sige. Sige besh. Dali mo. Kumanta. Kayo. Ay, Carl. Dali. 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 Kita na maulaw di tay. Oh, ay, ikaw lang. Dali. Kita ko nang gisi anak tir.
Besh, kumusta yung love life, Besh? Sus, ang love life, best. Dili masabot. Kabalo Ano ka? naman? Sus, kabalo ka, best. Kung kabalo lang ka sa akong kinabuhi, galing lang kay Dugay naman tayo wala nagkita. Kanang, kabalo lang ka sa akong kinabuhi. Ang kinamiro, gina ko nga saban, ang first, gina ko nga nabana. Girip niya ang akong pag-umangkon. Rapist, best. Rapist. Rapist. Gibiyaan ako, best. Uy, kay, yan, girip ang akong pag-umangkon. Ang akong pag-umangkon nga naa sa among balay. Pag papuyo na ako kay namatay, ang iyang iyaan po, ang akong igsuo namatay. Papuyo na ako sa iyang sa among balay. Akong gipa-eskwela. Agoy, iya man ang gauna yun, best. Iya man ang kaunon, best. Ikaduha na ko nga bana, palahubog. Uy, imagine ang tanduay, iyarang ikuan, iyarang itubigon na niya. Sus, bis maulawan ka, bes. Maulawan ka, bes, kay mahulog na sa kanal, magdadala o kanakon, maulawan jud ka, bes. Grabe ka, degrading, bes. Degrading, di ka akong kinabuhi, bes. Grabe ka akong kinabuhi, bes. Degrading, di ka. Kung unsa ko sa una ka, kung unsa kay ko sa una sa kita pa sa college pa ta, kung unsa ko sa una sa high class, sus, nawala gid ang akong pagkakuan, bes. Ikatulo, bes. Sus, si Bulkit, kana si Bulkit, amo na nang kana si Bulkit, taga dito rin na sa amo abes, dito rin na sa amo dapit ko na siya kanang amo na silang mga trabante sa una sa yang mga ginikanan sa una, sa hacienda namo. And then ako siyang nabana. Agoy bes, magkonsumisyon ka, magugtas ka, mamatay sa konsumisyon. Kay nga no, bati pag nawong, wala pa hitsura, wala pa ikadigang hitsura. Bati Wa gid pa ay. usus bes. Ulawan Yara lagi siya karon. Dito sa ila naglaulaw. Amo tanan niya karon, bulingit na kay siya karon kay gibiyaan ako bis, giuli ko sa mansion bis. Wala ko kagwanta bis. Ug ayaw gyud pagsaba ni papa ha. Kung makadto man galing ka sa mansion, ayaw gyud pagsaba kay wala gyud kabalos akong papa ana sa akong sekreto. Ang nahibawan sa akong papa nga giadto kog lain nasod. Gadto kog lang nasod bes. Ang nahibawan sa akong papa nga adto kog lang nasod kay adto ko naglang nasod ipatiwas ko ni eskwela dito. Ang natamo sa ako naminyo ko adtong katong rapist, ikadua katong palahubog si Bulkit, wala siya kabalo. Giuli ko bis ako kagwanta bis uy. Kung unsa man dili na ako magagwanta sa akong kinabuhi uy. Dili na ako magagwanta sa akong kinabuhi. Giuli ko sa mansion may gani bes kay buutan gi akong papa bis kabalo na biya kan sa akong papa nga buutan gi ka isa tanan. Gidawat ko bis uy, gidawat ko bes. Lain pa ato bes basta atong taas kay nga istorya sa akong love life magigutom bisag ko balik bes oy gigutom ko bes Sige mga punta. Balik. ang tagbalik bes ha lain pa ato bes ba ganahan kay kuan ni gwapa kaayo Okay, mo na yung favorite color, red. ako na niya bes ha Ay mo na, apil na ni, pakapil na ni. wow nice kaayo ako na ba bes ha O, imo na na, anasoy. wow ano soy Korea. pagyud sosyal sige bes ako na best. ako nandalon niya bes ha ako ginandalon niya bes ha sige ako ni taguon bes kay basta nilig ko ano sa imong mga bisita bes ako nang taguon daan bes kay basta ko ano ni sa mga bisita laralain na ba ang mga bisita uban kay mga sirup ay sa tanan mga sirup ay mga bisita uban giya bes ako nandalon ning kanang kwan bes kana bista mga ulo ta bista gigutom na sad kay bes yung gihapdos akong tiyan bes Ano na, bes? Muna ka magka diri. Magka-chill mo. Dugnaw ba mo ba? Magka-chill mo daw. Mabahaw ko di. Nakakaulo na mo. Nakakaulo na to. Paulo ko sinyo. Magpatay gutom. Mga gutom mga sino. Mga sino. Mabahaw. Mabahaw. Wala na sino. Sige. Wala na lagi. Yes. Ang bisita. Oy. Uy. Ala. Yes. Layo. Yes. Oy. Oy. Mamatay na. Kaya ba't yan akong bisita? Ako naman ang bisita. Wala siya mapanaluin. Palayas mo! Palayas mo! Palayas mo!
Ayun, naabdi na siya permiti sa mukan kayo. Kani, ano nga gutom pa kayo na. Nakay nadalater. Nira, gamar kayo. Kumpya. Ako nagakuha ko direkter gamay nga litson o gamay nga biko, tir. Ha? Oh, biko? Oo, na litson din. Ha? Ay, biko, tir. Ano mo dia, tir? Yak ako. Lumpia. Oh, no, kano, tir. Oh, abtig, gigila na, tir. Tag. Angul ka na kordapya dira, bantay makabalus ka ng... Lami kayo ni ba? Uy! Uy! Tara sila! Madam! Madam! Hoy, akong biko ba? Akong biko ba? Ako wala akong biko. Maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tumugiti. Kay dabis nan ang mga pasi